Good morning, guys. So today I'm gonna harvest some of my matured veggies. So let's go ahead and grab some. So nagpasalamat jud kog dako no nga ang akong batong is sige ga hatag sa akong batong no. So sige ga provide sa among sudan. Kay nga naman no, ang batong is musukol gud siya sa kanang bisan unsa nga yuta no, based ra pud sa akong experience kay kuan sa una nagtanom kog batong diri sa klase nga yuta nga naami. Okay siya pero dugay gid siya ni bunga dili parehas karon diri adapit sa kuan hang gitamnan no, sa ubos sa mga kakahuyan ubos sa among mga palkata kuan siya kani okay ang iyang tubo no, siguro daghan man gyud og kaning mga tawag aning mga laya bitaw nga mga dahon sa palkata no, bisan gagmay ra siya pero ang kada isa ka dahon ano is nagad na siya nitrogen content. So kung tawag aning malaya na siya is kuan mahimos diyang kuan source of carbon na siya pero nagyapon na siya kuan nitrogen no. So mao na siya guys no. Nagpasalamat ra jud ko nga murag kuan sa nagkadugay bitaw no sa months nga nang labay is nibinta ang kuan yung tanghang gitamnan. So mao na nga daghan ka jud batong hang sige harvest. So bisan mo pay pagsulod nimo sa gate no, nagkuan ang gajud nangamay na ang mga batong na mauna siya. Dili pa ka mosulod no, napakasagawas makit-an na nimo siya. Mauna siya. Mga naiupat ana, upat bagan or 5 ka batong no. So wala pa to na siya gi-harvest. Kay medyo gagmay pa siya kani diri nga part is na najedan ko. Nagkadag ko na siya ang uban no kay mobitay man so akong amo sangid na siya sa yuta so mo nang hawjang isangit sa kuan sa kahoy kay para dili siya malata kay malata man gud siya ganang bitong matungkad gud siya sa yuta. So kaning home garden is experimental ba gini siya nga garden no. So thankful kayo ko nga nag-work siya. Sana natay bisita no. Buyog niya ta na siya buyog. Kay ang hang patula SpongeBob SpongeBob sige og pamulak nga ko pang kalabasa is ning dabo na siya ning katay na sigma ayo no. So basin matingala mo nga nung nagtanom man kog kalabasa no sa home garden nga gamay ra kaayo. So aho ra na siya gipasagdaan nung mukatay na mukatay basta dili lamang siya mo kuan ang iyang kanang mura bitaw kanang mukapyot sa kuan mga punuan or mga kanang kakatayan bitaw niya di ba ang kalabasa is na murag spring. So kana aho lamang na sadyang bantayan nga dili mo mulambot sa hong para ng mga okra ingon ana kay mukuan siya motakilid diyang iyang tubo pod lahi ra kung makuanan makapyutan sumo na siya ingon ana ra pod ang hangkuan kay first timer ra bidya kus pagka gardener. So ang aho ana is kung unsay hang hunahuna nga asig okay ni so i-try lang gabot sa panahon no mahimo naman na nahong experience naman gud na naho siya. So kung okay na siya nga way mas maayo pwede pa na siya buhaton sa sunod o kung sayop man gani na siya at least natay na learn sa unahan unahon na pud taglain nga plano. So na akong ang palayan no nanas jay gagmay na dagan-dagan na pud ba siya bunga diyan na patay patulan no nga nabilin na dagan-dagan lang dyan na siya and I hope nga okay ang iyang tubo. Kani adri ang kuano part is ang patula ang akong upog akong ang palaya is nagkatay ra sila sa isa ka kuan katayanan no kuan na si hangig imo alam bro na napatay gamay nga kuan gamay nga ang palaya
Napagidyo diri nga part natay ang palaya nga makita, gamay nga ang palaya. Nasa ilalom. Hanap-hanap, napatay patula. Another one. So napatay patula no gamay pa man ni siya sumuang wala pa nahong gi-harvest. Di pa siya ingon nga dako kay. Hindi ako dako. Di man po na ingon nga padakuon jud maayo. So mora to guys. Salamat sa paglantaw. I hope nga nalingaw ra mo sa akong video karon bisan tuod og dili siya ingon nga taas kay kuan ra man ako man gipakita no nga akong kuan garden, akong batong pang-harvest nako. Sama na guys. Salamat sa paglantaw. Salamat kayo sa mga tao nga padayon nga nag-support sa akong channel bisan tuod og gamay pa mo, but I'm still very blessed, no? Very blessed. So di lang ta magpagawa o paglaom. Hopeful lang gid. Thank you.